Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa manayan na oras hakapaturug. Nasagyang kay turug tanong na pagaluy na kasi supod ang mga sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ako pa kaya adna dir kanuron makatutukaw, dir kanuron makakakanal. Pad sa mga sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may giraman utos kanyan. Na sumiyong kuigaan niyang kapakaturog sa kanyan, na kayat niya nagyong kutuambul apalad aliman niya. Orian o kakayatan yan sang kutambul apalad uliman yan lalagi do pa mau pupumangan ni nabatian yan nun agyang kaiyat lotiman asura. Kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, agu kul a'udhu birabbin nas. Orian yan na iiyop yan sa iyong kutwa bul apalad aliman yan. Iiyop yan nun na isa po niyan sa ulo niyan, sa buntal yan, sang taaya intero lawas yan si ikudyang ka kasampayan sang kaaliman yan. Ibarat na si Satyan yan, si Sararabyan, si Sabubun yan, si sa mga skin yan. Na makatlo niya no to, manggulaw la. Padalang ko mga sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mialo yung mga ulama tanong, apad hikmah sa disan ikang gulaw la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto Muslim na siyap yan sa ginawa niyan sang kutwa mga rarata. Hoy. O saka na di ka turuga piya-piya, di ka turug piya-piya, o di na osaka nalalayong kad itataginap sa mga rarata nang gulo lang kagyang kay asuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ang mapadalam sa iyong guta siyap wallahu subhanahu wa ta'ala na makatlungaw tumanggulo la pero manan tanong giraw niya sumbal apalad niya sumbal apalad yan orian yan nang batian niya nunso kul huwallahu ahad batian niya nunso kul a'udhu birabbil falaq batian niya nunso kul a'udhu birabbin nas na ipagyupyanon orian yan na sa po niya sangka intero lawas yan na mga tlong niya nan manggulaw la na ginanap din ng mga sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko man din kapakaturog subhanallah so balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklamot ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diyan kaya ang mga watatano, ang mga ito, mga roronipan, na makasasayanan sa baso ada ataguian. Nasa din sa tagun ka sang kutwa baso na ayaw din katangala. O pa makaaya tagun ka sang kutwa baso na malingaw aig na aya din katagu sang kutwa baso ng kutwa malingaw aig. O pa makaaya tagun ko na marsik aig na gyuto din mambu ikatagu sang kutwa baso. Nalagi danan agyang kai ang mga watatanua mga iitopan. 2 ragon, 3 ragon, 4 ragon, 5 ragon, 6 ragon, 7 ragon, na sa kasama na makambabaya-baya o anto noonon pamula na ka sangkanan awat aka. Kagisamanan na sangkanan aided alagidanan na dapan makaswa makipalayo-layok makimbubarkada, dapan makaswa klas mga di sa manayan na sa kabusama na kailayan yan sa mapia marata aparangay sa suldawalay as sa kaaloksiyan. Nasa din sa pamulaan nakakiwata ka na gyuto din ikailayin kaon. Gyuto din imapamulaon. Okay. Misababsan, napanaman naman rin kay sa kaadin, awata iyan. Api ada kapan maustad, api ada kapan maprofesional, api ada kapan makapasad, napanaman naman rin kay ayamin biat kaw nagyang kuto amapia. Na aya pinakamapia ay pambiat kuwata nagyang kuto agama tano, agama Islam. Pakaw kita nga sa mga pakaysa, agyang kuto kapambiat ang kaon. Ibarat yan, agyang kuto mga pakaysa, na pangbaal ka sa mga pakaysa, ayas mbagyan na Allah. Anta ikadnan ka, swallah. Anta imiyadan ka, swallah. Anta ipriskir ka tano, swallah. Anta imiyadan ko mga palaw, mga bituon, mga papanok, swallah. Langon o pakay sa apambaalan ka na ayas mbagyan na swallah subhanahu wa ta'ala. Nakagang kadnanan, kanabaruar buong baloy ka ustad. Kanabaruar buong baloy ka amrit, amya ka pangadi. Apya ka pan professional na kagang kanan. Agyang kanan, lagi danan ang mga pakay sa. Na, amay ka mapasad ka yung ito mga pakis, makapantag wala kakagis kanyan kailangan pinaka-permirwa makilala wat aka aswallahu subhanahu wa ta'ala nas kanyan ikadnan yan, kanyan ipriskirun, kanyan ipangalimuon, kanyan langon taman, ipupaar ko langon taman, na amay ka mapamulang ka na natindig na kaya pamulaan ka sa mala aparatya ang kutwa wat aka amay tupan. Subhanallah. Kaya pamulaan ka sa parati ang kutawat aka amay tupan. Na, mapasad ka nan,
na ayap man apakikilalaan kau na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangbeelakap man sa mga pakaysa ang makapantag ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta onon sunabing ka si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta onon su ina o Muhammad. Anta onon su ama o Muhammad. Anta onon su ama adatu o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta onon su mga karumo Muhammad. Anta onon su mga wata o Muhammad. Anta onon su mga sahaba o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaandidin ikasuan yansan aginan na mga kakampatanan isembag andidin ikasuan yansan na miya pamulang kaon ang kutwa bubaya iyang ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Napatundugon na ko man agiyang kutwa mga pakaysa makapantag ko agama tano agama Islam. Anto na onon iagamang ka piraro kon so agama tano agama Islam. Nagusuka lang wa mga pakaysa ang mga lalabud ay terbi sa giyang kuto awata. Na andedin ikatarbi ang kakwata ka sang kutwa kay to iyan na pembeluy sa kanyan awaladun salih akabeluy sa kanyan akapital ka sang kaya dunya na sampurna sa alungan amori. Taman sa kawafat ka na mabubeluy nga akapital ka swata ka. Kagi miya pamulang kon agyang kutwa mapi atindag miya pamulang kon ang kutwa mapi atarbiya piya kibubayan kon sa Allah piya kibubayan kon sa Rasulullah piya kibubayan kon sa agama tanu agama Islam na kibubayan kawata ka. Apya kapan miya wafat gumianat sang kai adunya na lalayong kakupanganin kagis kanyan na miya baloy awaladun salih. Wassalamualaikum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tigman untuk Allah subhanahu wa ta'ala si isa Quran yan, si isa suratul Dhariyat, ika 56 ka ayatan. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Si ikumaran yang maknanya na tigu Allah subhanahu wa ta'ala, daatigi na sabab ay niya dinakong ku mga jin, nagu mga manusia, inunta na anak wiran masu-asuata. Sa manuto na ayah sebut na no sa giyang kaya ayah, na so Allah subhanahu wa ta'ala na isampay niyan, pamanutul niyan rakita no. Ada ay niyan ko mga jin, agus mga manusia, rumwar sang kutwa kasu-asu atatanurun, rumwar sang kutwa kasimba atatanurun. Sa manuto na miya kaliyuro agiyang kutwa salakaw ku kasu-asu atak Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa bayanun lil hikmati fi khalqihim. Gititu inyadan rakita no Allah subhanahu wa ta'ala. So saka Muslim makakanalian so agama tanu agama Islam makakanalian agyang kutwakadnan yan Arabul Alamin na kailangan saka na matantor ka agyang kutwa sabab akianar ka wallah subhanahu wa ta'ala nagumatangkad sa ginawang ka ay akianar ka wallah nagyang kutwa kasuasuatan kaon kasimba ang kaon. Kenapa ayah kiadnan yan rakana oba kanian kailangan di. Kenapa ayah kiadnan yan rakana oba adna makikinang lan yan raka ore panian. Da makikinang lan raka o Allah subhanahu wa ta'ala. Malagid o pisu asuat ka. Malagid o sinimbang aswallah antaw akada na dinuto pakalabat ko kadatu Allah subhanahu wa ta'ala nagus ikubantugan Allah subhanahu wa ta'ala. So saka amano si Muslim natangkada nga sa pikir ka, tangkada nga sa puso ka, ada arwar ay niya din raka Allah subhanahu wa ta'ala, arumwar sa giyang kota ka, simba at ano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manuto na sabot na no sa giyang kaaya, agiyang kota ka pa kay siya at ano ko Allah subhanahu wa ta'ala sa simba. Aginan ni man na tawhid, ka pa kay siya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Padpanasabot sa giyang kaaya, na wujubu ifradillahi bil ibada ala jami'i thaqalain, al-jinni wal-ins, paliugat so kasimba ako Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakay sa ako Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga jin, nagus sa iku mga manusia. Ay sabutan tanuro na sa mga jin na adin mambu ang mga pipiyakiran. Sa lagid o mga manusia adin mambu ang mga pipiyakiran. Ay sabutan tanuro na sa mga jin ng balasan siran mambu, nagusiksaan siran mambu, sa lagid mambu ang mga manusia ang balasan siran mambu, agusiksaan siran mambu. Padpa na mga guna kekuatan nuro sebut na nuro na bayanul hikmah min khalqil jinni wal ins. Piya magusay sayo Allah subhanahu wa ta'ala gyung to hikmah kiadnan yan rakita no.
Padiyan pan naging utwa anna al-khaliqa huwa alladhi yastahiqqu al-ibada duna ghayrihi mimman la yakhluqa. Fa fi hadha raddun ala ubadi al-asnam wa ghayriha. Saging kaya aya na katanggad sa pamikiran ka, mata na sumiyang adin askanya sa Allah subhanahu wa ta'ala na askanya bu ipatot absu-asuatan na susalakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala na dad na kapapapatutiron sa babsu-asuata, dad na kapapatutiron sa uba simba o mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. And lagi lupa mo giyang uta di manu asuat sa giyang kuto mga kubur o di nagyang kuto mga barahala o di nagyang kuto mga estatwa adiran di simba nagyang kuto pimbarang atuhaniran na dad no tua kapapatutian oy dad no tua kabubenarian. Padiyan pa nasabot na saya nagyang uta bayano ghina Allah subhanahu wa ta'ala an khalqihi wa hajati al-khalqi ilayhi. Pamanay pamagusayin taktano siya Allah subhanahu wa ta'ala kanabatan niyan na kailangan, kanabaan na kailangan niyan rakitano. Sakta no yung makakikinang lang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Saging uta kasuat tatanuron. Sakta no yung makakikinang lang sang uta kapsimba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan tanong maparuliso kasusuat yan na mapakasulid tanong niyan ko surga. Naguan tanong makalidas sang kuto anaraka jahannam. Padiyan pa nasabot sa giyang kaya aya na ithbatul hikmah fi af'alillahi subhanahu wa ta'ala. Giyang kutua mataan as Allah subhanahu wa ta'ala na padsagiyang kutua mga galabakyan na giyang kutua hikmah ad na ungang mapapadalam sa ikudin yan di ikapangadin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.